Na ako'y ipakita niyo singsing kinitaan sa akong anak tanawa. Kinitaan sa akong anak. Ambot wa ko kabawag asa ninyo kitaan. Pero na siya number. Ya, ang akong gikuanan gaan siya gaan. Gaan man siya. Gaan siya nga pagkasingsing Awa, gaan siya pagkasingsing. Sila kay hangguan ka ng diamond. Yung diamond. Sila kayo yung pagka-diamond guys. Tanawa. Ang gikuanan guys ba kana ganing singa na Ya nagduda sad ko basig passion ana ba. Nagduda ko basig passion ra ana ba. Ya ako suwayan og ako suwayan og patanaw didto. Kung tinuod ba ni siya. Tinuod ako suwayan og tanaw niya. Dili siya masud sa akong kamot, gamay siya, gamay. Tanawa. Unsay tan-aw ninyo guys? Tinuod ba ni siya o dili? Kay kinitaan ra man niya. Kinitaan niya sa kuan sa singa nanay kana galing baha. Labahaan ba? Ya ako ni patanaw kung madawat ni siya makapalit yung bugas ani. I-update lang ta mo sunod ha. Kung di siya madawat dili siya tinuod. Pero paminaw na kumro manipasyon Pero na siya tatak aray. Iton ta mo aray. Gamay iyahang kuan na siya nay kana nay murag kuan ba na siya kanang kali ba kaning nay kuan kana gamay kaayo iyang kuan iyang number na gamay iyang number nagduda ko pasyon ra ni mura akong gidudahan tinuod ba kani unsa ba ni siya ako di mo ko hilig og gold guys di ko hilig og gold kung na ako'y gold ako ibligya na sa tulong gold bisig watay bugas diri nawan na dire kilid kani mo na siya number paminaw na ko pro mo siya pasyon panaw ninyo guys unsay kuan guys unsa inyo ang ikasulti pero ang iyang diamond nindot kay sila kay iyang diamond guys ang iyang tunga kuyawan no og di ni tinuod no hago-hago gisag butang aning singa aning kuan kani hago-hago lang sila aning butang aning diamond sus Ginoo ko nindot ra ba pagkabuhat. Thank you for watching guys. Update lang ta mo mahalin man siya di kung di gani way swerte kung mahalin ni paldo